Morning na yung tanan. Unyang hapon, murag okay na unyang hapon na. Unyang hapon, impeachment, pag-convince sa impeachment court, ugma, pagpasaka na po sa precious crudo gasolina, mo na kangilaan. Pait. Karon taton atong akong invite siya mo asoy natong tanan kabahin aning umaabot nga impeachment kay veteran journalist niya unya broadcast og print media ni si Sir Eric Espina unya reservist ni as ang iyang ranggo general sa Philippine military so atong ipaabot ni nga abot na to karon unya siya mo explicar kabahin aning impeachment kay murag gubot paslukot samot ang ekonomiya sa Pilipinas ni samot na gyud kangilad. May baon na ni Senate President Alan Peter Cayetano ang mga senador nga unyang hapon. Ito pa rin sa adlaw niya ipabaw nga di ana man direng article sa impeachment unyang sa Lunes abot pasabot niya karong hapon magtapok na ta. Tapok ta kaya itong hukman ng kang Sara. O niya, rikibanang dunay mga senador nga katong nag-neutral, duha man ito nag-neutral, katong abstain. Si Senador Anoho o si Senador Migoy Subiri. Murag, gibana-bana na mga posibleng tulo ka mga senador ang mubali nga to sa kampo ni Alan Peter Cayetano nga mo ay Senate President din ilambiyaan ang grupong Tito Soto. Mao ba? Kita. Nangamang na tato sila ni ato ni aging Biyernes murag wa na mahinoy lami nilang kamang kay mamali man sa pikas. Mao ba? Di na sila ganahan sa grupo nga gipasangin ng tuang bangag. Tungod kay matod pa sa wa na limdag na nayo. Naloko. Sa may bisang limdag literally itik nga bakol. Samtang ang buutan kayong ublok. Matod na butang ublok. Byron Garcia ni ato ni aging ita, mayroon Nato ni aging simana, plead not guilty sa iyang kasong cyber libel nga gipasaka ni Dr. Janos Vizcaino. Not guilty, Your Honor. Si Byron, igsoon ni Gwendolyn Garcia Canhi, gobernador nga naparot niya ito ni aging eleksyon. Di ito hapit ka na. Okay, pirti man pagkalubunga. Naparot ito ni aging eleksyon. Di ingon. Not guilty, Your Honor. Maita, mayroon. Not guilty lagi sa kasong cyber libel o Republic Act 10175. Ikatag na nini kay humana man ito yung arraignment. Pre-trial na sa ni. Dahil trial na matay mayroon mo nagdelikado kag magkuti ka. Loya. Samtang ang Senado, ubos gyapon sa pagpango ni Alan Peter Cayetano as Senate President, wani mo dawat sa mando sa Ombudsman, kabahin atong suspension order kag ipakanaog ni Buying Rimulya ngadto sa Senate Sergeant at Arms Hippie nga si retired Major General Mau Aplaska nga suspensohon unta sa 6 ka buwan kay ba? tungod na itong pasangil nga ni angkon mo sang siya unang nagpabuto. Nindot kaya nagpabuto eh. Apan ni dawata ni or wag yun ginawat pa di nakuha ang tanin na suspenso. Wa dawata sa Senado ang iyang maong kamanduan hinungdan nga ang Senado ni pinagi yapon sa Senate President nga si Alan Cayetano ni nga unahan as bilbil matibag kay mo na nanong dire. Ita murag wa naman ilami ni sila. What ho is Bonjing Rimulya. Matod pangalan kita. Unahan na bilbil matibag kay wa na mo ari dire di gini magubot ni Senado. Kay matod pa niya hindi magulo. Ginugulo. Mao ba? Wala ni Tagalog. Hindi magulo. Ginugulo. Samtang karong hapon ang Senado, ilan na kunong isulot ilang crimson robes. Itong mga puwa brown. Mura silang mga anak o Hudiyo. Mao ba? Na mahukom, Pero ang trial, unya pa daw sa Hunyo. Ila pa rin tapokon ang mga rules of impeachment. Ila pang, pero wala pa ko rin kausaban. Matod pa ni sa Senate President. Matod pa niya nga, kinanglan karong hapon, alas 3.
Suluton yung Crimson Robes nga mura mong anak ni Julio. Samtang ang kumilik, ipaibaw nga para sa wa pa marehistro, wa pa matransfer o gusto mo transfer o katong na-deactivate karon lang adlaw gyud. Ang katapusang adlaw sa inyong registration ha. Kung wali mo ka parehistro, di mo kabutar unas Nobyembre 2 kalag-kalag. O ba? Dili ni election sa mga kalag, kung dili election sa barangay ug iskay. Matod pa nga ang mga botante giawhag nila nga karong adlaw lang yun ang inyong katapusang adlaw pagparehistro. Kung dili mo kaparehistro, ayaw na lang mong adtos binteriyo. Ano, dili adtos sa presento kay adto binteriyo lang mo adto. Hindi man mo kabutar ha. Samtang atong aging Sabado doon na po enkwentro dito sa batong tali sa kasundaluhan o mga gipasangin lang mga rebuilding NPA dito sa Kawayan Negros Occidental. Usa di sa mga namatay ni ini kanhi graduate sa University of the Philippines Cebu ilang giingon ha matod pa nga ang usa sa mga graduate sa UP kato day usa sa mga student leader kaniadto namatay. Di lang ako i-mention kay delikado. I don't know kung nakaibahan naman pamilya nini. Kay ang giingong kanhi leader, ang kanhi student leader sa University of the Philippines, Cebu Campus, usa sa 5 ka mga nangamatay mga rebuilding, giingong mga rebuilding NPA dito sa Negros Occidental. Ato lang ko ano kay ganang namon ko NPA nga kuan. Niwang pero abtik. Napoy rebuilding NPA, rebuilding New People's Army. Katong niwang pero abtik NPA po to, pero dili sila mga kontra gobyerno. Niwang lang pero abtik NPA. Manay klaro pagka-istorya so ang naitabo nini kay matod pa 5 ni ang mata nakuhaan pa ni dagko tagas nga mga armas doon na pay granada ug ubang mga personal nga mga gamit nga na-recover sa kasundaluhan human sa ilang enkwentro di nga matay in taon ning 5 basta wa pa ni kuwang panikuan kana na ang mga impormasyon ang gihatag sa kasundaluhan gipunggan pa pud ang mga ngani ini kay ang uban ni wa pa kahibaw ang mga ginikanan. Paibuntag ni Chairman Ernest Herrera kani laing anak pud ni og senador. Ang atong bisita ron anak pud og senador kanhi aning senador Rene Espina. Ang kanis Chairman Ernest Herrera siya mo anak pud ni anhing senador Boy Herrera. So ano ni puro ha. O niya siya mo si Sir Eric Espina mo atong pa explikaron kabahin ning impeachment kay murag kani atos Manila based pa ni siya nga journalist. Kung ano mo sige monitor dito pero karon Cebu naman most of the time na Cebu atong soyan ha. Atong pangutan og tamal ginawa kay makatubag ni 100% sigurado ko.